Say ganahan mo ka og nangka guys. Live ta karon. Tamis kayo guys ah. Mga jackfruit. Wala siya dito guys. Isaway ka. Kasi wala pa kakab nangka. So mo ni ang nangka jackfruit. Yan. Dagko kayo siya suoy guys. So atong i-remove ang mga liso kaya ato ning itanim. Miya ay. Kasi magpa-shout out. Pinaman sa mag-English eh. Saka luwas. Kami ining nang kaaba kay ni kay Jotam is saktura. So ang mga diabetes yun, pwede makakaon ani. Ay saktura ang lasa. Rag nito po ni siya himong nagtang hinamba kay burag ang yang mga suoy kay mga Pino burag mansi. So mani tagkaon ani nang kaakay kita rin nagkaon ang mga bata wa ganahi nabong nagurog nangka guys. Basta inaro nga buwan guys season na og nangka nga tinghinog. So mabong jud ka kay ani sa Bohol daghan kayo nangka. Pwede ra ka mga ju sa maslingan kani mga hinatag ni nga nangka sa mong sister in Christ. Gihatdan ko niyag nangka so mo ni nakakaon ko guys. Daghan kayo iyang dala. Naman po may nangka guys, pero pag nahurot na og kang panghinog ba? Nauna ra ka mo ang panghinog. Tagbaw siya tagkaon ani ba? Kasi makaan.
ako'y naglaag ba? Kaya aron taga na tuglang ka. Kaya di man po din nato mahurot. So sa line not sud bitani guys kay mahal ni kadyo ning nangka. Kaya ang ato pwede ra pangatag. So lang tawa ang live call. Adyo ning gikugihan o pangkuha guys bisag tagot ni siya. Kay ako ning himuong candy. Jackfruit candy. Haluan ni siya og kuan harina. Gatas. Iputos na nimo so makakwarta na ka. Mahimo ka jackfruit candy. Shout out sa nilantaw sa ang live. Guwapa ba ko diha sa inyong mga kamera? Hi guys! Shout out sa taga USA, taga Australia, Hong Kong, Canada, Hawaii. Sa atong mga viewers lang, mga subscribers. Guys, mga untag nang ka ninyo. Pabaling ipadalin ha sa Amerika. Or what else? OMG. Comments lang mo kay ang ipadali sa Canada, USA, Australia. Sa ibang dako ng mundo. To those who want to eat this jackfruit. So looks what jackfruits look like. So yummy, delicious. You can comment guys in my live now. Kay magpa-Gcash taog nangka. Pwede ba ka no? Waning ipa-Gcash ning nangka ay nagbong noon.
Shout out to Yan Yan nga nanood karon ug ni Bandoy. Shout out sa tanan nahong mga gwapang mga igagaw diha sa North area and the South area ng Philippines. Sa mga gwapo na hong mga igagaw, shout out. Shout out po sa mga igagaw nga mga buntis. Kanang gusto nga mukaog nangka, shout out. Sa mga igagaw na hong nga tuas laing nasod, shout out. Shout out po sa mga classmate guys. Oh, manay forma sa nangka guys ha. So, bye-bye guys. Aw, di naman ta kini na may daghang ni lantaw sa atong live. So, I see 2 person who watch my live. Kaya kaway-kaway diha ka nang gusto mo kaog nangka. Oh, ang ipa ko ninyo kung saan pagkaunang nangka ha. Hmm? Hmm? Hoy, abi ninyo guys, ning nangka guys. Dako ni katabang sa iyong lawas. Mag-kill ni siya sa mga bakterya nga napunta sa imong mga lawas. Yang patyon ang mga bakterya nga bad bacteria. Bad bacteria kay doon naman po good bacteria guys sa atong mga lawas. Ang mga bad bacteria ay iyang patyon sa nangka guys. Then ug mukaon man mo nangka like this, ayaw mo kainom og coke kay bawal. Di pwede nga mo inom og coke. Burara pod ni durian guys nga kung mukaon kag durian, di ka pwedeng mo inom og soft drinks. Sus kaning nangka guys, so arang hinduta jud kanon guys kay baga kaadjud ka nang kuan ba? Baga siya kayo guys, din juicy. Na bragbutngan ba?
Bro, jud ko ang tawag hakog ani kay lagyo man mo. Ako ra jud ka nani guys po. Nindot og naa mo kayong ihatag. Ang tawa oh. Abi ninyo no, ag akong baka, ganahan pugnang ka. So kani mga panit ani akong ihatag nila kay ganahan pud sila nangka guys. Kanang akong mga baka mo na magtanong po kung daghan kayong nangka para pud sa mga tao kung nay mangayo o para pud sa akong baka. Paborito jud nila nga prutas sa mga baka kay nangka o biyabas. Matinga ka daghan man jud kaadjog kanang biyabas sa awang dagha kayo bayabas atong wang bakahan ba. Wa jud hinog kay ang mga baka kay kaya ang mga baka kay mangmiyabas man guys. So bye-bye na guys. Murang pakita na lang na ako ni guys oh. Kay bisig maikag na mo. Bye-bye. God bless guys and shout out to all. Don't forget to subscribe. Buhay Filipina. So nanambok na tag maog nangka.